Sa Mandaue City, pagbunok sa kusog nga Uwan, kaganihan nakapalangan sa delivery sa vote counting machines o ubang mga election paraphernalia. May usagyod na kamakina ang nabasa ang kahon. Hinoon waray ang kabalakan matod sa Kamone. Anong exclusive report ni Nico Cirino. Sa Mandaue City Sports Complex, gidistribute ang mga vote counting machines o VCM nga gamiton sa eleksyon. Lakip na sab niini ang mga VRVM o Voters Registration Verification Machines nga unang higayon nga gamiton sa piniliay. Mga barangay o city vehicles ang gipangkargahan sa mga makina. May mga pulis gyud nga mi-escort sa convoy paghatod sa mga VCM sa matag eskwelahan. Mikuyog kami sa usa ka team nga mi-target sa mga northern barangays sa syudad. Paingon pa lang sa unang eskwelahan, mibunok na ang kusog kaayo nga uwan. Pag-abot sa Basak Elementary School, naglisod ang team sa Pag-Deliver. Kay naglunop man ang atubangan nga bahin sa main building. Gipaningkamutan gyud nga makapaduol ang sakyanan. Nagtinabangay ang taga-Comelec, courier ug DepEd aron mapaspasan ang delivery. Gumikan sa kasensitibo ning mga ekipo nga gamiton na sa pinili ay gipaningkamutan gyud sa taga Comelec ug sa courier inguman sa taga eskwelahan nga papangitan og paagi nga dili gyud kini mabasa nining nagpadayon karon nga bunok sa uwan. Sa library gitipigan ang mga kagamitan nga opisyal nga buksan ug mga adlaw atol sa final testing and sealing. Ikaduhang eskwelahan nga gihatdan kaginiha ang Leonard Wood Elementary School sa Barangay Hagobiao. Apan sa pag-deliver na, nabantayan nga usa sa upat ka mga machines may parte sa box nga nabasa di ay. Nakadesisyon ang election assistant kuhaon ang plastic covering aron mauga ang kahon. Sige lang, kuan lang. Napamanis tayo sa sud. Monitor the status lang sa kuan ha. Hinuon, silyado gihapon kini. Kaya basa naman ko ang plastic. So ako na lang siyang ipa-unwrap para maka-dry ang karton. Kay sige daw, mas stagnant ang water sa sud sa plastic. Pero inside mga pagdililain nga. Napa sir, katong murag styro nga nag-support niya. Okay. So wag siya magindikit. Wala yun, wala. Gipasalig sa eskwelahan, luwas ang gitipigan sa mga makina ug gani may mga pulis na nga nakadeploy sugod karong adlaw. Andam na ang DepEd sa piniliay ug ang uban nga mga magtutudlo sub-sub na gani sa pagpanglimpyo. Kani ato taguan sa mga VCM sa safer gid siya. Naam sa tay mga police officers nga kanani. Para limpyo na ba? Ready na tanan mga basura, tungaon na ni. Uban ni Godfrey Relien, Nico Cirino, Balitang, Bisdak.